Karan Closes. Nanukad live gikan sa San Miguel Cable TV2, Radyo Hagna 100.9 FM, Teleradyo. Ania ang inyong alagad, Brother Edsel L. Closes. World on Fire. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Father Almighty, we praise you. We glorify your name. For this another wonderful December 16, 2014, adlaw ng Martes. Another day to ask pardon, apology, forgiveness for all our transgressions and trespasses. Amahan, I pray for our Pope Francisco Emeritus Benedict XVI, Papa Lambasalos George Maestrium, Cardinal Tagli Quevedo Vidal, Archbishop Palma Dubiligas, Makabispuhan, Bishop Patrick Daniel Emeritus Christian Will, Bishop Medruso, here in the province of Bohol, Magkaparian Deacons Kamadrian Seminarians Lay Evangelizers. Father, please bless our benefactors, donors, supporters, the people who are working behind this ministry, as well as our artists and feeding program in behalf of the GD Foundation. Pilo-pilo nga grasya at panalangin Ginoo, ibu-bu mo nga to kanila. As I pray, Father, for the blessings of our President Aquino, Vice President Binay, Cabinet members, Senators, Congressmen, Provincial Officials, Municipal Town Officials, Barangay Officials, Department of Justice, Supreme Court, bless them. Father, please bless Radio Hagna, San Miguel Cable Network, the TV Cable Ubay, Radio Ubay, our Technical Department with Ames Kagata, our Finance Department, Engineering Department, Construction Workers, Collector, Sub-Offices, our different employees, our partner, Buhi Kudos. Father, please bless Altia Business Center, my family, Alma Antia, protect them. Please bless the establishment of our different projects, plans, activities. Please bless Boss John Daniel and management with Boss Ligaya, Taidudo ni Alimtsua, Oasis of Love Cebu, sa City and Satellite Network. Please bless Father for the expansions of our ministry in radio, TV, newspapers, internet, local and satellite. Panalangin ni Amahan ang tanang panimalay, trabahoan, tindahan, departamento, kanagtingog kinimong programa, labi na Ginoong mga masakiton sa ospitas, mga panimalay bedridden. Father, in Jesus' powerful name of Nazareth, I rebuke cut cancer, cast out all our sins, diseases, infirmities, problems, pains, troubles, hidden anxieties. I rebuke you. Get out from each one of us. Hydrocephalus, mental disorder, brain cancer, brain tumor, sakit sa mata, katarata, glaucoma, pterygium, sakit sa dalunggan, ikadungog, sakit sa gam, sa dila, goiter, angitis, tonsillitis, sinusitis, sakit sa atay, sa baga, sa abdo, sa kidney, taas o creatinine, uric acid, breast cancer, sakit sa dugo, leukemia, insomnia, anemia. Tanan Ginoong sakit namo sa lawas, kalakasing kasigunauna. I rebuke you, get out. You are not dissolved in Jesus' powerful name, by His love, by the blood of our Lord Jesus Christ. Veni Sanctis Spiritus, come Holy Spirit, fill His place with your fire, power, wisdom, comfort, enlightenment. Santa Maria, San Jose, Padre Pio, San Vicente Ferrer, San Roque, Ezequiel Moreno, San Basin Camilos, Chofilo Camumot, Fulton, San Patrick Pitong, Pula Anthony, Carlos Borromeo, San Tamas, Diakos Agustin, Tony Padua, San Miguel Sagabi, San Rafael, Silte, Bracayoril, All Saints, Bravos, Blizzard, please pray for us, be with us, as we honor and praise our Almighty God, in Jesus' name. Amahan, panalangin niyo sab ang tanang birthday celebrants, nagsaulog o nagkadang anniversaries, mga mabdus, katali anak,
ang tanang Ginoong naluyag na wad-an og pagtupag laom ug way kalipay nining takna kupaya amahan in Jesus name, amen. Ang atong ebanghelyo nining adlaw sumala ni San Juan kapitulo 5 33 ngadto og 36. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan ug misaksi siya may tungod sa kamatuoran. Hinuon, wala ako magkinanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kiniaron kamo maluhas. Si Juan sama sa suga na nagsiga o nagbanag o gikalipay ninyo ang pagpaybulo sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi may tungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat na gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi may tungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Today, we are remembering for today, December 16, 2014, dili usa ka santo, kundi dili usa ka Catholic modernist intellectual, usa ka babae, si Maudy Dominica Pitre. Nga matod pa niya, the Lord has lighted my way, ang Ginoo midanag sa akong agianan. Instead of struggling through a wilderness, I have had a road to virtue and truth. Only a road to an end, not the end itself, the road to truth, not the fullness of truth itself. In one word, has taught me how to seek God. Meaning, according to Maudy Dominica, ang kamatuoran, the truth, mao'y nagtudlo kang Maudy Dominica nga iyang mailhan ang Ginoo. You know what? Ngadtong 19th century, may daghan o bidagsang ang mga makinadmanon, mga modernist, meaning they adopted the principles of this earth, ang bagong lifestyle sa kalibutan, di na sila kinaraan o tiniguang, but ang nakalahi ni Maudy Dominica mao ang iyang pagpabilin sa Iglesia Katolika. Ugani, si studied theology in Rome ug iya kining gigamit sa pagpanudlo kauban sa usa ka pari na si George Tyrrell niadtong 18th to 19th century. Unsa may legacy nga iyang gibilin ni ining kalibutana? Bisan batid si Maudy sa mga butang kalibutanon, apan wa siya malimot sa pag-utingkay sa mga butang langit nun. Kay si Pablo mismo ningon sa 1 Corinthians 3:19-20, ang kaalam sa kalibutan wa ni pulos. Kulugaling kining kaalama mao'y magbira sa tao sa pagpalayo sa Diyos. Apan si Maudy nga atong giandom karong adlaw, ang iyang tanang nakatunan sa kalibutan iya kining gihalad sa Ginoo, ug gani iya kining gidugangan sa kaalam sa Diyos pinaagi sa iyang makuting pagtuon, ug tungod sa iyang kalantip sa salbutan iyang gitudlo ang atong pagtulunan nga way kukadlo. Bisan nana siya sa modernong panahon, apan iyang gitudlo ang pagtulunan sa Ginoong Diyos.
You know what? The most difficult era in the field of teaching and evangelization is the modern era. Kita, ania, sa modernong panahon. Nganong lisod tungod kay daghan kaayo ta og mga kompetensya, ang modern technologies, ang lifestyle sa mga tao, ang pagkinabuhi, ang daghang entertainment sa kalibutan, ang daghang mga kalingawan sa tao, mao ni ang nahimo ka competitors sa mga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao na ang pung sa Ginoo. Usahay modulod sa kasing-kasing sa tao. Usahay purdili. Anyway, that is mentioned by Christ already in Matthew chapter 13. Different kinds of soil na tamnan o binhi nga mao ang atong destag sa kakasing-kasing. Mao ni ang pinaka lisod nga panahon sa pagpuga sa pagtulnas Ginoo. Tungod kay mga tao daghanang nakatunan, labi na sa mga butang nga kalibutanon. Apan sa akong prinsipyo baruganan, sama ni Maudi Dominica Petri, bisan siya magawali sa modernong panahon, wa kini makapaluya kaniya o makapadiskurahi kaniya sa pagtudlo may tungod sa pagtunas Ginoo ngadto sa mga tao sa iyang panahon. And hopefully it's one of us will have the same mentality na di ta madiskurahi, mawadagana, na bisan lisod ang modernong kapanahonan sa pagpanudlo sa Ebanghilyo o sa pagtunas Ginoo. Apan ato ning ipadayon kay matudpas mga kinaraan nga pinulungan, bisag unsa kagahi ang batong mantilis, mahumok ni sa dugang tino sa tubig. This is our advocacy. Why we continue our ministry in radio, TV news, people's internet, local and satellite, every day. Bisan sa kalisod sa panahon, bisan sa kagahi o batuon nga mga kasing-kasing sa mga tao sa atong katilingban. Kay kung di ta magwali kinsaman o di karon kanusaman, kayunyag will become accountable for doing nothing. Kay matudpas kinaadman, evil triumphs when good men do nothing. Ang yawa magmalampuson kung ang mga tarong, ang mga butan, ang mga naitinguha sa paghimog matarong, di maghimog tinarong. Mauni ang pinakangilngig na disaster na nahitabo sa kalibutan. Dili ng bagyo, di ng linog, di ng natural calamities, but you know what? Ang pinakangilngig na disaster sa yuta, kun ang mga yawan ong buhat magpadayon, kayway maayong buhat nagitanong sa matagtao ni ining kinabuhia. Take note, in every good act that we have done, we decrease evils on earth. But in every wrong act we have done, we increase evils on earth. Meaning, sa mataghimo natog maayo, ni-decrease ang mga buhat ngayawan o sayuta. Apan sa diha, naghimo tagdautan, atong gidugangan ang kadautan sa kalibutan. Maudi Dominica, kung hain ka karon, if you are in heaven, as we remember you today, iampu mi, nasama ni mo, di mi mahadlok sa pagtudlo sa unsay tinuod, bisan gahi ang kasing-kasing sa mga tao. Iampo ming na mga problema, na mga sakit, na mga pagsulay. In Jesus' name, Amen.
Like so, if you want to interact with me, you can text me 09284149490, 09306813820, o atong Globe Line 5318061. I would like to extend my heartfelt gratitude to the in-charge of Radyo Ubay, si Ma'am Berge, usaka retired police. Although wa pa may mag-meet ani uban sa Balinte family na mawang stakeholder sa DTV Cable Ubay, gi-hook up kining atong programa niining gutlo ah. Mao ni ang privilege nga gihatag ginos ato ah, na kining atong programa is on earth also in northern part of Bohol. And thank you also benefactors, donors, the people who are working behind this ministry, mga tao nga nagtabang nato financially, ang Ginoo mo'y magbaos sa inyong kaayo. Nisimba na ba mo ganinang kadlaon? Hopefully, di lang unta first Don Mas or Misa de Gallo ang misa nga atong tambungan. Kay maurban ay naandan. Pilimerong kadlaon o katapusang kadlaon manimba ang mga tao. Apan, ikaduwa, ikatulo, di na, kapuyo na, laayo na. Kung galing naamos mentality nga first day of the Misa de Gallo ang inyong rason ni simba mo kay na ay panalangin, patutuo na, I'm sorry to tell you, that is a superstitious belief. Every mass nga gisaulog na ay panalangin, dili kay kanarang pilimerong kadlaon sa pagsaulog sa misa na ay panalangin ug ang katapusan. Maniyon sa Proverbs 8:34, kung gusto ka magmalipayon sa imong kinabuhi, come to Him at the temple, kaya ang Ginoo gapaabot. Muni ang nindot nga agda sa matag usa ni ining kalibutan nga mumatatag sa iyo, for what reason? To sacrifice, to offer our sacrifices to God. Like David in Psalm chapter 5 verse 3 miingon, sa kabuntagon o Ginoo dungga ang akong pag-ampo, sa kabuntagon nag-andam ako mga halad o nagulat ako kanimo. Si David kadlaon mag-ampo, kadlaon nagsimbas Ginoo, kadlaon nagimaya sa Dios. And hopefully mao ni ang atong imong patterns tong kinabuhi. Ang matatag sa iyo, grab the opportunity, Sirach 4:20. If there is an opportunity, grab that opportunity to be with God. Atong i-grab ang opportunity to come to Him during Misa de Gallo. Atong impay Muslim, kaya ang pagsaulog sa Advento is only once a year. Dili ni kadabuan, kundi kasalanis usa ka tuig. Maunang for all of you who are listening to me, please, I am appealing to all of you, come to God, if possible, every morning sa Misa de Gallo, or else every day sa Santos nga Misa. Bisag wala na'y Pasko, di na Christmas, di na Advent, if possible, we'll come to God every day. Ubani ko ninyo sa atong pagpumalandong nining atong ebanghelyo karong takna. This gospel is talking about may tungod sa pag-abtos mga sinugo sa mga Pariseo ngadto kang uwan. Jesus said in our gospel, nagsugo kamo
o mga tao ngadto kang uwan. Unsay tuyo nganong gipada sa mga Pariseo ang ilang sinugo ngadto ni uwan? The answer for that is in John chapter 1 nga mato din eh, verses 19 upward. Ang musunod maong testimonyo ni Juan sa diyang ang kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem, nagpadalag mga pari o mga Levita aron pagpangutana kang Juan kung kinsa siya. Sa mga Pariseo, mga eskriba, kapadag mga emisaris ngadto kang John the Baptist, for what to ask about himself kung kinsa siya? Si Juan wala magdumili sa pagtubag kanila. Nitugan siya nga dili siya maong Mesiyas. Kinsa ka man diay? Nangutana sila, si Elias ka ba? Mitubag si Juan, dili. Ikaw bang propita nga among gipaabot? Mitubag si Juan, dili. Ug sila miingon, kung mao ka na, sultie kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo ka namo. Unsa may ikasulti mo mitungod sa imong kaugalingon? What you can describe, what can you tell about yourself? Si Juan mitubag, pinaagi sa pulong ni propita Isayas, ako mo ang tingo nga nagsinggit sa kamingawan, tulira ang dalan nga agian sa Ginoo. Ang mga sinugo pagipadala sa mga Pariseo, gipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw di mao si Elias o propita, nganong namunyag ka man? Ngayon si Juan, ako namunyag kaninyo pinagi sa tubig apan may musunod ka na ako. Di tubig yung ibunyag kundi kalayo o Espiritu Santo, referred to Jesus Christ. So din eh, ang rason di ay nga nung gipada ang mga emisaris ngadto kang Juan to investigate John the Baptist, to ask him about his existence in Israel, kung siya na ba ang gipaabot sa mga katawan sa Israel. Now, if granting was John the Baptist the Messiah, if ever he was the Messiah, what do you think? He was accepted or not? This is a good question. Morinindot, kapangutanan ako ninyo. Kung si Juan pa mao ang Mesiya, dawaton ba siya sa mga Pariseo, sa mga eskriba, sa mga kadagkuan sa Hudiyo? The answer is yes. Probably this is the first time you heard this, but I need to tell you with regards to this truth. Take note, kini si Juan magubunyag, di ni anak ug ordinaryong ginikanan. Sa Lucas Kapitulo 1, anak siyang Zacarias. Kinsa man ni Zacarias? Si Zacarias, usa ka pangulong pari, dakog ranggo sa banay ni Abias. Matag-adlaw kini si Zacarias, musulod dito sa templo, unya magsunog og insenso, maghalad sa Ginoo. Unya kini sa Elizabeth, mato diri sa Luke 1 verses 5 upward, ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay ni Aaron. Meaning, kini di ay ginikanan ni Juan, dili ni sila mga ordinaryo nga tao sa katilingban sa Jerusalem, mga inila, di sa ni pobre si Juan. Ngano ang favor sa una were given sa mga pari? What is the proof of that? Isaiah 61 verse 6,
ang tanang mga abot kaptangan, ang tanang butang sa kalibutan, adto nas pari nila ihatag, adto nas pari nila idular, or ang pari maoy magkapanag-iya o magpaymulos ni ini. Listen, Isaiah 61 verse 6, apan kamo taugon nga mga paris Ginoo, ngalan kamo sa mga taong alagad sa Dios, magpaymulos kamo sa kadato sa kanasuran o magpapagarbuhon ang ilang baandi mainyo na. Magmapagarbuhon ng ilang bahandi mainyo na. Pangutana, pobre Zacarias, what do you think? No. Zacarias, the father of John the Baptist, was a rich man. Kay pari, dakugranggo. Unya, Elizabeth sad, anak sad, sabanay mga pari, sabanay ni Aaron. Mga dignitaris ang ginikanan ni Juan. Mga inila kay pari god. Tiabag di ilan, pari god di ilado. Comparing to our Lord Jesus Christ, nga gani ang kinabuhi ni Joseph is not mentioned in our what we call scriptures, kung unsa siya o kinsa siya. Only little thing ang gidiscuss, gilagway kang Joseph, the foster father of our Lord Jesus Christ. Sama siya sa kinabuhi ni Melchizedek sa Hebrews chapter 11, nga wa na isguti pag-ayo ang iyang kinabuhi, Hebrews chapter 7. That's all about the life of Melchizedek. Ah, nga wa siya isguti, why background may tungod siyang kinabuhi. Yung anak si Jose, wa istorya, hasta sadang mal nga birin, dili kayo dagan og sugilanon may tungod kaniya. Ang atong nibawaan with the help of our tradition, anak siya ni Joaquin og ni Ana, although na may giskutan diyang hili or Joaquin di same na Luke 3:23, pero kaning word Ana cannot be read in New Testament. Naibaw ta na tungod kay gidugangan ning informasyon sa Eskriptura by using our apostolic tradition, 2 Thessalonians 2:15, that is acceptable para masabta nato ang unsay wa na hypatix Biblia, because Isaiah 34 verse 16 ang kasulatan may kuyog, ug ang kuyog sa kasulatan mao ang atong apostolic tradition. But my point, you know what? Bubri ang kagikan ni Maria og ni Jose. Kay kung dato pa dili ni mamanday sa Jose. Mark 6:1-6, ingon ang mga tao, uy, anak man na si Jesus ni Panday Jose, carpenter, was the profession of Joseph. Karon ato makita nga lahi di ay ang kagikan ni Juan magubunyag og lahi sad ang tinubdan og kagikan sa atong Ginoong Hesukristo. Kun atong tanawon kining duha ka pamilya sa katalingbas mga Udiyo, kinsa man ang mas respected, mas welcome, mas recognized, pamilyang Juan magubunyag o pamilyang Kristo? The answer is clear. Ang pamilyang Juan magubunyag mao ang welcome, recognize sa ilang katilingban. Apan ang katilingban nga din si Kristo gapuyo, never been recognized the existence of Jesus Christ. Why? Because they were poor. Si Juan mismo si Ebanghelyo mingon, naay naanin nyo, uba ninyo, wa mukha, wa ni ihili, meaning,
ang identity ni Kristo was a low profile. Ubos ang iyang profile, ang iyang identity. Mo nang waili, not like Zacharias, pari. Inila. Mao nang may premise in my presentation for today, I ask all of you, if ever granting without admitting in the parlance of argumentation, nga si Juan mao misiya, dawaton ba siya, ang tubag, absolutely yes. Pangutan ako nga no, tungod kay si Juan, anak, o halangdong tao, anak o pari nga si Zacharias, anak o kwartaan, anak o gadunahan, kay pari good. Datong pari, Isaiah 61 verse 6. Ngano ako ni gisaysay ninyo? Tungod kay kung si Juan pang Mesiyas, accepted unta siya sa mga Pariseo. Kay ngano, Kalibil Manila. Kaburks, kabarkada, kapariya. Anak man og dignitaris, anak man og inila nga pamilya. Dos Kristo nga nung wadawata, anak magpubre. Bajukmuk man ang ginikanan sa Luke chapter 2, ang gihalad na tokbo o sa katimaan sa kapubrihon sa maong pamilya. Mao nang makita na to nga dunay biases na itabo. Sa panan-aos mga Pariseong iskriba tali ni Juan o tali kang Kristo. Sa banay ni Juan o sa banay ni Kristo. John was accepted while Jesus Christ was rejected. Nining duwa ka pamilya, pamilyang Juan magubunyag o pamilya ni Kristo. Where do you belong? Asa ka nalambigit? Asa ka mumayong? Nakas pamilya nga inila o nakas pamilya nga ordinaryo? Nakas pamilya nga landon o nakas pamilyang ordinaryo o pobre sa mga mata sa tao? Kabalo mo, kining pananaw sa mga Pariseo, mga Saduceo, iskriba, dagani sa atong palibot. Nalailahi ang pananaw sa mga tao sa palibot. Mga Pariseo kang Kristo sus. Pobre man, huwag kwenta, huwag ilhi, imusuan, naikuyog ninyo diya, huwag mo kaila. O si Kristo na, huwag ilhi. Pero si Juan, ipadalaan yung mga sinugo. Espesyal kayo. Ipadalag tao kay pangutan og siya na bang Mesiyas? Pangutan na, gisulisod ba si Juan sa mga Pariseo? Di kakabasa. Dili man ang mga Pariseo may mipatay ni Juan. Kinsa? Si Hari Herodes man. Kaya naad man siya sa Matthew chapter 14, nga bisikunset pangayoon sa anak sa iyang gika-ipon nga si Herodias iyang ihatag. Kaya nasuko man ni si Herodias, kaya giwalian man sila ni Juan nga sa aning pagpakigilawas nga di magtiayon sa aning adultery o concubinids. Motong nasuko si Herodias. Iyang ginan iyang anak nga ang ulong Juan pangayoon. Patay si Juan. Kabalo mo, inghani baya sa magandagayo ng atong pagkatao? Nalahi atong pananaw pagkwartaan ng pamilya kaysa pamilyang ordinaryo o kabus o pobre. Mone dagway sa una, lahi lang pananaw sa pamilyang Juan magubunyag, lahi lang pananaw sa pamilya sa atong Ginoong Jesus. Do you have the same eyes with the Pharisees? Do you have the same mentality with these scribes, mga kadagkuan sa templo, Hudiyo, na dili patas ang ilang pananaw? Kabos, lahi, dato, lahi. Apan tiknot, paltiyon, 22:1-2, in the eyes of God, we are all equal. Kabalo mo, Pope Francis will come soon. Yang highlight, mercy and compassion, showing goodness, showing love, showing justice to the poorest among the poor in our society here in our country, Philippines, and not only here in our country, but to the
whole world to all poorest among the poor people on earth. Giaflip sa atong Santo Papa si Pope Francis. Sa panahon ni Kristo ang pobre ubos ilang pananaw. Apan kung kwartaan, taas ang ilang pananaw. Mauni ang akong argument, kung si Juan pa ang Mesiya, sangit anak sang Zacarias, dawaton siya, pagpakan siya, suportaan siya. Apan di man siya, imo si Juan, dili ako, kay abi maginilag mauna si Juan, di ako, lahi. Wa ihilhin ang sunod nako, muni tinuod nga inyong ipaabot ng Mesiya. Ama parisyo na una, lahadi di ikaw, kinsa, pagkita lang Kristo, anak kong pobre, wa pagigrado, John 7:15, pirti nilang ituka, pirti nang supua. Kay dili, mao ang ilang gi-expect nga Mesiya, nga pobre, kundi kaning anak, o kwartaan, adunahan, inila. You know what? Bisan di ay, kwartaan ang ginikana ni Juan magubunyag. Do you know, sa Luke chapter 3, o sa Matthew chapter 3, the same Gospels na nagisgot may tungod ni Juan. Nang ikaw ni Juan, dugos lang og dulon. Kunwa pa ko katamak sa Cebu, sa atong further studies sa Eskriptura, di ko kasabot nga kanang dulon, abi kong kapan, ha, Ems, ang atong pagtuo og dulon, Ems, kapan, kanabang gisuper ba? Pero, ang Pinoo di ay, nga meaning sa word dulon, kahoy mandena, nga makaon, dugos, is of course, honey, gikas mga putyukan, that is given. Pero kaning dulon, ang atong pagtuog dulon, kanunungan, kaning kapan or grasshopper. No, it is wrong. Di na tinuod. Kundili kahoy na. In fact, si Brother Dulon Ilchua na ay mga liso o bini ni ining maong kahoy na dulon. Na maugi kaon ni ining Juan magbubunyag. Right? Iyon diri ang bisting Juan, hilimo gikas balhibos kamilyo, nagbakos ang panit, iyang kanon dulon ug dugos. Dulon kahoy, dili grasshopper, dili kapan, dili insekto. No, kahoy na. You got me? This is your new knowledge for this episode. Nakatong ikaon ni Juan magbunyag, dili to kapan, kundi kahoy. Can you hear me? Kahoy ha? Naibunga na, prutas na sa Israel. Makaho na. Parisag dugos. What we can notice to this reality? Pagkangilngig ni Juan. Kwartaan iyang amahan. Naaslay saktong pamuyo, saktong panginabuhian, naaslay saktong pagkaon, pero si Juan may decision na magpuyo sa kinabuhing simple og kabus. Mauni ang nindot sa iyang kinabuhi, he got out from his comfort zone. In order that God can work to his life, and in order that God can use him sa planos Ginoo sa iyang kinabuhi. Believe me, unless we will not get out from our its comfort zone, God can't use us. Kung di na mo gawa sa atong comfort zone ang Ginoo, di makagamit nato. Ngano, budlayan ang Ginoo mugamit sa tao na sigig pasayon sa iyang kaugalingon. Look at the life of John. Iyang amahan, kwartaan, pari God, Zacarias, pero sus, iyang isul o bisti mag karnero,
Ha, panit mas karnero, balibos karnero. Kaon na siya bungas kaos dulun, nya dugos. For a survival. Puyo pa siya disyerto kamingawan. Di parehas mga anak o kwartaan nga, how damn, lakwat sa diri, lakwat sa dito. Cellphone diri, cellphone dito. Sakiran dito. Luho diri, luho dito. Abuso dito. Hinaw dito. Nanong ingana ang ubang mga bata, mga kabataan, kay nagsali, kay ilang ginikanan, kwartaan, prominente, ilado, halang dun, naay gahom, influence, pero suwan magbubunyag, listen, ordinaryong kinabuhi ang iyang gipili. He choose it because Sirach 15:14, it's one of us, has freedom of choice to choose either good or bad, to choose a rich life, a prosperous life, or a simple or ordinary life. You know what? Si John mipili sa kinabuhi na ordinaryo og kabus. Ang privilege ni Juan na magpuyo ngayay kay bugtong gud sang anak ni Zacarias. Pagbugtong, kabalo mo, buhong. Pero wala na niya gihimo iyang desisyon na magpasakit sa kagalingon aron siya epektibo sa iyang gimbuhaton. Ang nindot ni Zacarias o Elizabeth kay ilang gisuportaan si Juan sa ilang gusto, sa iyang desisyon, girespeto sa iyang ginikanan ni Juan ang iyang desisyon na di magpuyo silang bahay kundi antos disyerto. Magkalisod-lisod sa iyang kinabuhi. Tanawa, ang Ginoo migamit kang Juan tungod kay iyang gi-embrace, iyang gi-sagup ang kinabuhi na kabus ordinaryo. Diha sa kahilom sa iyang kinabuhi, ang Ginoo iyang nabati. Maninindot nga panaminan unta nining mga tao nga dagag kahom, gamhanan, ilado, kwartaan, kanin nagpuyos karuhay sa kinabuhi. Tanawan niyo si Juan. Si Juan, anak o kwartaang Zacarias, kay pari man, pero pili niya kakabus. Kalipay niyang magantos, kalipay niyang magkalisod-lisod. Mausad niya ang gibuhat ni Kristo, Pilipos 2:6. Jesus choose to become a poor servant. Nalisgay siya sa dagway sa usa ka kabus, ingon si Pablo. Bisan tuod sa Dios, pwede siya mamili o ginikanan ng kwartaan inila, pero ang gipili, pubring ginikanan. Mauni ang nindot kay dunay common denominator si Juan o si Jesus Christ. And if you'll ask me what is the common denominator between John and Jesus Christ, ang ilang desisyon, their preference, their discretion and prerogative to live a simple life on earth, to sacrifice, to have mortifications, to suffer. Niining kalibutana, ilan ang desisyon? Desisyon ni Juan, magpuyo na puno sa kasimple, ordinaryo. Desisyon sa ni Kristo, na musulob sa dagway sa lugoon, magpuyo sa kawadon, magpuyo sa kasimple sa kinabuhi. Ingan ni baya ang atong Santo Papa, si Pope Francisco, simple ang kinabuhi bisan siya
dunay dual powers ang atong sanupapa. Civil power and spiritual power. Pangulo Simbang Katoliko worldwide at the same time, presidente sa Vatican State. Dunay duha ka gaom, maura ni gaom sa yuta nang ipanag-iya lamang sa atong sanupapa. Ugwa na ilain na naay gahom na sama ni ini kuna aman granting sa usa ka dapit na asay simbahan kunya is allowed na naimo sab siyang opisyal sa gobyerno kabalo mo posible pero if talk about sa gidakon sa gahom naa sa atong sanupapa si Pope Francisco gahom sa yuta o gahom sa Ginoo. Pero our Pope Francis decided to live a simple life. Magpuyo ng ordinaryo, magpuyo ng simple, magpuyo sama o usa kakabus na tao ni ining kalibutana. My dear friends, what I am telling you right now, it is not contrary. Magustos Ginoong masinso ta, muayahay ta, makwartaan ta, natay savings, natay negosyo. This is not contrary. How I can reconcile this to you? Bisan pag na kay kwarta, na kay negosyo, na kay panginabuhi, like Pope Francis, na ay kwarta, na ay influence, na ay gahom, ang iyang gibuhat, may decision siya na magpuyo na simple. This is what I mean, lifestyle. The way you handle your wealth, your treasure, your profession, your power, your authority, do it simply. Buhi ang kinabuhi na simple, ordinaryo. Mauni ang mensahe sa matag-usa ka nato for today's episode. Kaya kasagara mga mga tao, pag naay kwarta, bahandi, gahom, ilang magiging gamiton to the extent nga diin, mutamak na gali o ubang mga tao tungod kay giabuso ang ilang gahom. Si Juan Hindot nga atong kapanaminan, anak o prominenteng pamilya, may desisyon nga magpaubos. Si Kristo Diyos may desisyon nga matao nga kabus. Si Pope Francis usa ka powerful nga tao sa yuta karong panauna may desisyon nga magkinabuhing kabus o ordinaryo sa atong kapanahunan. How about us? Do we have the same lifestyle, mentality, decision sa atong kinabuhi? Do we have this desire to live simple life on earth? Are willing to suffer, to sacrifice, to have mortifications while we are journeying on earth? You know what? Matudpas atong ebanghelyo nga inyong gipaymuslan ang kahayag ni Juan. Matud dinhi gipadala ninyo ang inyong masnuong ato kang Juan. Hinuon, wala ako magkinanglan sa pagsaksi sa tao. Si Juan sama sa suga na nagsiga o nagdanag o gikalipay ninyo ang pagpaymulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Take note, gikalipay ninyo. Meaning, John was accepted by the Pharisees, by the Jews. Ngano, anak man sag pari. Dos Kristo, never. What's the difference sa suga o light? Lamp or light? Kaning fluorescent light or bulb light? Unsay kalainan sa lampara? Ang kalainan sa lampara o fluorescent light or bombilya, ang lampara, musiga siya pero limited ang iyang pagsiga. Laser ang iyang
light, ang iyang siga, ang iyang akahayag kumpara sa fluorescent or bulb or bombilya. Mao ni description ni Kristo si Juan suga. Suga means gamay nga kahayag. Kay ngano John 8:12 mayon si Kristo, ako mao ang tinubdan sa kahayag. Meaning John was a little light while Christ was the source of light. Big light. Wide light. Mao ni ang difference between these two lights, John and Jesus Christ. Mayon si Kristo, si Juan na imong suga ug nagdanag kaninyo ug gipaymusla ninyo ang iyang kahayag. Do you agree with me na matag usa kanato is called to become a lamp, to become a light? That is written in Matthew chapter 5, 13 upward. Nga matod pa ni Kristo, kamo ang asin sa katawan, kung ang asin kawadas yang kaparat, unsaon paman sa pagpabalik sa kaparat ni ini. Kini wala na'y kapuslanan o angay na lamang ilabay unya tunog-tunoban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan, ang syudad dinamutang sa buntod, dili kayo matago. Wali magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kung dili ibutang kayo kini sa kabtungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at ubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga tua sa langit. Today, my good news for all of you. We are called to become like John the Baptist, to share our light to the people around us. We are called to become salts. We are called to become lights on earth. Meaning, ang atong goodness, ang atong maayong gawi, ang atong maayong batasan, ang atong mga maayong binuhatan, ang atong paligtingnan, we can share to other people around us, and that is what we call light, kahayag nga gikan kanato. Ingon si Kristo sa Ebanghelyo, gipaymusla ninyo si Juan sa iyang kahayag. This is the truth. It is bitter na ikaw maoy gipaymuslan kaysa ikaw maoy nagpahimos. This is irony to hear this truth, but you know what? This is the most ideal thing na himuon sa tao sa kalibutan. Instead, ikaw maoy magpahimulos, okay ra, ikaw maoy pahimuslan. Miuban, okay na brother, mabay, pahimuslan, ripon, that's not what I mean. Di na may akumpuin na okay, why okay yung buhat na dautan. Ang concept na ko, if other people around you where you are, where you live, makapaymo sa imong kaayo, sa imong kabuutan, sa mga grasya nga nakanimo, sa unsay naa sa imong kasing-kasing, unsay naa sa imong kailadman, if you are sharing this to other people, and other people are consuming these things from you, they are benefited from you, they are benefited rather, then, that's what I mean. Mas bulahan ang taong gipaymuslan kaysa nagpaymus. Si Juan gipaymuslan ang iyang kahayag. Unsa may iyang gi-contribute sa kalibutan, ang iyang pagpamunyag, ang iyang mga pagwali, ang iyang mga pagtudlo, ang iyang mga pre-over sa mga tao.
ang iyang pagpaminaw sa mga problema sa mga tao, ang iyang pagpaila sa mga tao kung kinsa ang musulod kaniya nga mao si Kristo. In our day-to-day life, I am sure that we have also sa gitawag na itong light. We have also light within us. Ang kuwang lang ang atong pagpaambit ni ini aron makabenepisyo ang ubang tao sa atong palibot. Are you sharing your talents? Are you sharing your treasures? Are you sharing your time to other people around you? Are you sharing your lives to other people? And this is our calling this Christmas. Kay mao ni gusto ni Pope Francis na niining Christmas ang tao magampo, ang tao magpasalamat, o ang tao manghatag. That's our calling in this Christmas. Ngunsay na nato atong ihatag. Sa akong experience, sa akong kinabuhi, akong gihatag ng akong tingog matagadlaw. Akong gihatag ang oras sa mga tao matagadlaw. Akong gihatag ang unsay ako mga nakatunan sa akong mga pagtuon matagadlaw. Akong gihatag sa mga tao ang ako mga pag-ampo matagadlaw. Ako ni experience, ako ni gisir ninyo. And some people are coming to me asking me financially, wa man tadya mo idagko. Yes, of course, we can do little things to them. Ijawat po, magkatabang ta sa kasas ilang panginanglan. May mga yung advice, atong advisan. May mga yung pag-ampo, atong tabangan. And this is what I believe, na sa akong existence, ang unsay na nako, ako ning nasir, nahinay, matag-adlaw. Huwag na ay mga tao sa palibot na nakabenepisyo ni ini. And this is what Jesus is emphasizing in our gospel. Ngayon si Kristo kamuna lipay sa kahayag ni once makadiyot. Because life is too short. Death is invitable. Speaking of invitable, ha? Tama ba? In invitable, di kapuggan, sirak 14:12, mamatay ta, musugot ag sa dili. Maunang, life is short. Pagkamubo sa kinabuhi sa tao. Ako, okay ba o, kaus ako taman. Sa akong kinabuhi sa kalibutan, ikaw, kay ba o ka, wapod. Wai na sayo, bisag usa. Ang ginore ni Bao, Wisdom Top 5 sa matag schedule sa tao, usa sa mubiya. Sa di pa ka mubiya, dapat nakapaambit ka sa kahayag nga naa kanimo mitapot sa imong pagkatao. Dapat imuning nasir. Jesus said in our gospel, nakapaambit mo sa kahayag ni was makadiyot ganuman, gipatay masuwan ni Herodes di wa magdugay sa kalibutan. Unya Jeremiah 15:2 upward, ang tao mamatay mas kasi klaseng paagi magisgrasya madakinas naigus munggos namatay ngano naon sa bagansa milikay na tupok sa lipak sa simento na bunal or else sa lansang sa kabilya ba. Ang uban, natugwa na kamata. Ang uban, may kalitrang katumba, may kirig. Ang uban po namatay, na Korintian, na lumos, ha? Ang uban, namatay sa kabusog. Kasi klaseng kamatayon. Mauna kay wa, manta kay bao, unsang matangas kamatayon ang atong mayaguman. Samtang di pa na muabot. Dapat ang unsay na nato mapaymuslan sa uban. Because according to Mother Teresa of Calcutta, I am a pencil allowed by God to exist on earth.
to leave legacy in my penmanship. Ingon si Mother Teresa, ako sa kalapis nga gialaos Ginoo na mahimugso og iyang gumitan aron magbilin og ligasiya nga mao ang iyang maayong binuhatan. All of us are pincers. Mamatay ta apan nay agi nga gibilin ang lapis. Akong tiya, my beloved daughter tiya is using pencil sa ilang klase sa sentiris. Lapis is a symbol of man. Ang lapis gini mo gamit, maupos, talhan. Ang tahal, sakit. Kung tao pa ka, ingana ang kinabuhi. Ang mga kasakit, problema, mao'y tahal sa lapis. Aron ang lapis mo agi pa, kay kundi talhan, di na magamit. Muna akong giingon, kung gusto ka, nagamitos Ginoo, pagpatahal. What I mean is, embrace sufferings, embrace sacrifices, embrace pains in your lives. Don't escape from this reality of life. Dawata na, embrace na, atubangan na. Kay diha sa ingon, magamit kas Ginoo. Kay ang lapis nga di talhan, di na na magamit. Talhan, lubagon, iduot, lubagon para mutalinis. Anag kayo kung anak si tiya, mutahal siyang lapis. Ang Ginoo, mautigtahal nato aron tamapuslan. Mautaw si Juan, may imbris sa kapubrion, bisan siya adunan. Si Kristo, bisan Dios, may imbris sa iyang pagkakabus. Si Pope Francis, may imbris sa iyang pagkaordinaryo. Ngano, as what I have said, gamiton lang kas Ginoo, kung mugawas ka sa imong comfort zone. Muna kung gusto kang gamitos Ginoo, pag-antos, pag-sakripisyo, for His honor and glory, and for the sake of the people around us. Kita lapis, maupusta, apan, na ay gibilin, nga marka, suwat, drawing, nga bisan, naupos ang lapis, na asay contribution, na iyang gibilin. That's human beings, kita na, mga upos ta, mga matay ta, pero ang nindot sa wapata mamatay. Naatay legacy, na atong gibilin sa katilingban, na atong gipuyan, na mapaymuslan sa sunod henerasyon. Munang today, I am encouraging all of you, ipadanag na ng inyong kahayag, kung amoy bahandi isir na, kung amoy kwarta ipanghatag na, kung naamoy talinto ipambit na, kung naamoy oras ihatag na mimbros pamilya na nagpangapkap sa inyong oras. I can relate to you. My daughter Tia is always telling me na huwag mahimo huwag asa no kukuyog siya. Asa ka na? Huwag atong sibuin sa kuyog siya. Huwag wanto kong simbahan kuyog daw siya. Ngano, nagasabot ko sa akong anak kay daghang mga panahon, adlaw, buwan, oras nga wa na kumahatag sa iya. Mao nang I am trying to balance myself, my life na sa akong pagkamahan, mahatag ang akong oras kay bao ko mao ni kahayag na makonsume sa akong anak na si Tia aron siya magmalipayon sa iyang pagdako. As what I have said, maupos ka. Speaking maupos, mahurot ka. Mamatay ta, mawatas kalibutan. Ang pangutana, unsa kay imong ibilin sa di pa ka mutaliwan. Ingon ang Galacia, Kapitulo 6, Versikulo 9, unsay giingon diri ni Apostol Pablo atong basahon. Ngayon diri si Apostol Pablo, ayaw kamo pag tinapol sa paghimo og maayo.
busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga ni ini. Busa samtang makaigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Di talag tinapol o himog maayo kay mauni ang kahayag nga atong ikabilin sa kalibutan. Kunay opportunity sa pag-ibog maayo, grab that opportunity. Kay so what I have said, kitang tanan, maupos, mamatay, mahanaw, mapapas. Mauna yung tabu ni Juan, ang iyang mubo na existence sa yuta, ang iyang makariyut na kahayag, tinuod, mubo rang iyang lifespan on earth, pero napuslan, ingon si Kristo, napkapahimulos ka mo, nalipay ka mo sa kahayag ni Juan. You know what? The paradigm that you are useful. Can you hear me? Ang ilanan na ikaw napuslan, if people around you are happy because of you. Kantahan tikag, because of you. Because of you. My heart is happy and changed. Unsa ilanan na nakahatag kag kahayag? Unsa ilanan nga nahimo kang gamit sa uban? Unsay nganan, ilanan nga napahimuslan ka kung ang mga tao sa imong atubangan, sa imong likod, sa imong kilid, nalipay, tungod nimo. Nya, paminaw nimo, nalipay ba ng imong gikatubang, imong gikaistorya, imong gikahimamat, patag-adlaw, suds, imong balay, imong silingan, ug asa ka padu? And you know what? The most ideal, if we talk about usefulness of human beings, if you know how to help other people to see the true source of light. John the Baptist pinpoint Jesus Christ that He is the source of light. Siya lampara lang. Si Kristo maong tinuod nga kahayag. Kung natanining maong mentality ang imong fulfillment sa existence na puslag na tuman, we're born to help each other in order that other people can see the true light, the source of light. Si Juan lampara, si Kristong tinubdan nga dakong kahayag. Si Juan mitudlo sa mga tao na muadtos maong kahayag. One time, Billy Graham was asked by a certain boy, speaking of Billy Graham, a great evangelist in America, friend of Pope John Paul II, although si Billy Graham was a non-Catholic evangelist. A certain boy asked him, "Sir, where we can find this house in the street?" Asa tumakita ning balaya ni ining mong iskinaha? Ingon si Billy Graham, "I don't know where we can find this house." Then, after answering that boy, ingon si Billy Graham, "You know, my dear son, child, we have a crusade tonight in this place. Can you come? And I will tell you where is heaven." Mingon ang bata, "Di ko, sir." "Ha? No way." Imus Billy Graham, "Ha? Sikat mo siyang evangelist. Inilah. Ang bata, di kuno siya mo tambong sa iyang krusada, sa iyang wali." Natingas Billy Graham, "Nga nung di man ka mo tampong." Nauna-una ang Billy Graham, "Inila ba ako? Dahan kay mataw ning saludos kong wali." Iyong bata, "Sir, wagali ka katuod sa balay akong gipangutana. Samot nang di gikakatuod uga sa tong langit."
Sakto bud. Ang bata daw di daw musugot nga tudluan sa gasag langit. Kay wa gali katuod sa Billy Graham ug astong balay ngayang gipangutana. Ikaw, katuod ba kaasa ni mo dalho na imong membros pamilya ag silingan kung magisgot ta og langit? Igsoon, probably we don't know the geographical location of heaven, but I'm sure we can find the door, the way. John 14:6, Mato di Cristo, I am the way, the truth, and life. Therefore, if you can find Jesus Christ on earth, that is automatically you found heaven here on earth, because you know you found the door, you found the way, who is our Lord Jesus Christ. Where is Christ? In this program. Where is Christ? In the Mass. Where is Christ? In 2 or 3 gathered in His name, Matthew 18. Where is Christ? In the sacraments. Where Christ? In your different churches, bisag di mo katoliko, na as Kristo niya sa inyong simbahan. If you can find this Christ wherever you are, wherever you are, whatever location you are right now, that is the same that you found God, you found heaven, because God is the door to that heaven. Meaning, ang pina di ay kahilait na kahayag na imong makontribute sa kalibutan kung tungod nimo ang ubang mga tao imong natabangan nga makakita sa dalan paingos tinuod nga kahayag. That was John the Baptist. Ang iyang kahayag nagtultos mga tao nga ilang nailhan ang atong Ginoong Jesucristo. And we are born to imitate John the Baptist, to become introducer of God, to become a proclaimer of the words of God, to prepare the hearts of the people in order that they can know our God. We are called to become like John the Baptist in our modern times. Are you willing to imitate John the Baptist? Si Juan ay mugso, aron ang mga tao tudluan may tungod kang Isus. Therefore, John was a great evangelist. John was a great preacher. John was a great catechist. John was a great speaker. Noni Juan, unyang iyang mensahe, kanunay nakapunting ngadtos Ginoo. Meaning, ang mga tao ngayang giwalian, iyang gipaod padong sa Ginoo. And this is our advocacy, my dear people of God, whoever you are. We are doing this every day. We are preaching the words of God. Manong namasinta, nga kamong naminaw, maduol mo balik sa Ginoo. Maduol mo ngadto sa Dios nga may atong pirming gisgutan nining atong programa matag-adlaw. Ngayon si Kristo, wa ko mga nagsaksi nga tao, kaya ako mga buhat mo'y saksi nga ako gipada sa Amahan. You know what? Ang mga maayong gibuhat ni Kristo sa kalibutan, mao ang iyang nahimo nga saksi nga siya tinuod nga Mesiya, tinuod nga pinadala. Mao ni ang nagdistinguish sa iya nga di siya ordinaryo nga nilalang, dili siya ordinaryo nga tao ang iyang mga maayong buhat. To have an extraordinary life on earth, believe me, although in the eyes of many people you are ordinary, but if you are doing good things, how little it is, it was Mother Teresa of Calcutta, but you put love to it, that is extraordinary doings, and that will testify, and these doings are your witnesses that you are really the servants, the workers of God, the child of God. And therefore, kandidato para ikaubas Ginoo diha sa iyang kaymayaan. Mauni ang nindot kay kinitong mga buhat matag-adlaw, mauni mo sultig kinsa ta. You know what? There is
a principle, what you do is telling you who you are. Ang unsay imong gibuhat may musulti og kinsa ka. Kung dautan imong gibuhat, sige ka pamadji, sige ka gubog-gubog, sige sugal, sige palindag, sabo, what do you think? Buhat nimo, your doings will testify who you are, will reflect who you are. Ang imong buhat ba, salami, mirror, mubanda nimo na. Ang unsay imong gibuhat, mubanda nimo na. Meaning your act, your doing is a mirror of your life, of yourself, individual of us. Kung dautan ang atong ipangimo, mao na replika nga dautan ang atong kinabuhi, ang atong pagkatao. Mao na sa matagimo tug maayo, matinabangon ka, ngampuon ka, buutan ka, responsable ka, mapamsanon ta, naghimo tas kabutos Ginoo, salami na, mureflect na, mao na musultig kinsa ka. Maunay mo justify og unsa ka. Maunay, muhatag ni mo og adjectives sa imong pagkatao mo. Lagway, kung unsay naas imong kailadman, ang atong mga buhat, salamin, mirror, reflections sa atong tinuod na identity sa atong pagkatao. Kung dautan ka gibuhat, it will reflect to you, dautan kang tao. Kung maayo kang gibuhat, it will reflect to you nga buutan og maayo kang tao og iya kas Ginoo. In our day-to-day living, sa atong adlaw nga pagpuyo, ang atong mga gipangimo matag-adlaw unsa may isulti ana, itestify ana sa atong tinuod nga bulok sa atong pagkatao. Kay kun ang atong buhat mirror reflection, mao ang mo identify sa atong tinuod nga pagkakita. Therefore, makailata kinsa ta as we go on in our journey. 13:5, 2 Corinthians, it says, let's try to examine our individual's life. Ato examino ng atong kaugalingon. How in what way? Pinaagis pagkwinta matag-adlaw sa unsay atong daghang gihimo, dautan or maayo. If granting ang dautan mo ay pirmi ni mong gihimo matag-adlaw, that is a reflection na there is something wrong within you. Kung maayo mong gibuhat matag-adlaw, usa ka na ka-reflection, salamin that God is within us, that God is with you. It's very illogical nga mayon ka that God is with me, is within me, and you are doing wrong. That is foolishness. It is irony. It is awkward if you will tell yourself that you are having God within us, but you are doing bad every day. Binuang. How can you reconcile that? It is not consonant. It is not congruent. You are accepting that God is with you. You claim. Then you are doing bad. How come? It is not consonant. Wa magsibo ang buhat o ang Ginoong gapuyo. Ang unsay mong gibuhat, nagpaila, unsay gapuyo nimo. Kung dautan ang mag Ginoo gapuyo nato, we are controlled by Satan. If we are doing bad every day, if we are doing good every day, therefore we are controlled by God. I'm hoping today now we are controlled by God, not by Satan. And if you want to know what are the signs that you are controlled by God, if you are desiring to do good, if you are doing good every now and then, kuna kay tingwas pagimog maayo, kuna kay desire sa paghimog ang ayan, unya matang adlaw ang imong kinabuhi, naningkamot kagimog maayo, I will conclude today that God is with you. Apan kung sa imong adlaw-adlaw ang kinabuhi, sige kagimog dautan, sige kagimog di maayo, sige kagimog kalautan sa uban, I will conclude that Satan is with you. I'm sorry to tell you this truth, but according to Jesus Christ, ang akong mga buhat nagpaila na iya ako sa Dios.
And God, according to Christ, leaves me. Ang iyang mga buhat mo ilanan, that God was with him. You got me? Is it clear? So pa, may ka, ang Ginoo na nako, Brother Edsel, niya, sa mong ibuhat, aw, nabit lang, shabu lang, bugubug lang, bisyo, binuang, niya, tuo ko, di ko mo tuo. Di abag, ang Ginoo na nimo, niya, dautan kag ibuhat, binuang. Pero may ka, Brother Edsel, ang Ginoo na ko, mutana ko, prove it. Ningka, aw, dagang ko kong ipangimo, Brother Edsel, mo na akong gimo matag-adlaw, tabang sa mga pobre, si walagad sa Ginoo, ning kamot ko kinabay matarong, ning kamot ko makalipay sa uban, ning kamot ko makatabang sa uban, muing ko, tama ka. Because your outside world is congruent to the inside world. Your outside doings is congruent to the insider. Congruent, nagsibo ba? Ang insider o outside doings, magsibo mo na. Right? Ang makinang daot, ang pangsyon sa daot, kaya magsibo mo ng ilaw mo gawas. Ang makinang na gwapo, gwapong serbisyo sa gawas. Tuwa mo na, paitan bulldozer. Oh, kung gwapong makina, daghang mabuldos. Sirba ang dakong agis bulldozer, it reflects sa unsay naas bulldozer. Meaning, guwapong within, guwapong apisa, guwapong makina. Usa pa lang kaminuto na paong na, way agi, may ingkag, pagkalamihan yung bulldozera, sus, lami kayo, usara kamitro ang agi, lami sunugon ba? Maunang your outside doings, will tell you who is within us, who is the insider of our within. You got me? Munang karungadlawa, atong pamatudaan na dili ang yawa mo insider na to, Diyos. How, in what way? Beginning at his very hour, maghimo na tagtarong, pero I will tell you, kamong tanang nagtanaw na minaw bisag kinsa mo ug asa mo karon usa kana ka priba that God is within you. Kay nagtuo ko nga ang yawa ko na anato di na kaakong tanaw paminaw ni Brother Edsel. Believe me, mudaga na, mahadlok na nan kay naminaw mong Brother Edsel karon nagpaila that God is within you, who is controlling you right now. Ganahan mo mo simbas misa, meaning God is within you, not Satan, because Satan will not bring you to the mass if you are eager to come to the sacraments. Therefore, I conclude that God is in your inside. He is your insider, because it is very awkward to know that Satan will bring you to the sacraments. If you are doing good every day, I will conclude today that God is your insider, because it is very awkward to know again that Satan will tell you, do good. No way. Dili yun. Mauna, kung naghimo pagagmayo, ganahan ka mang Ginoo, ganahan ka mayos yung pulong, kamot kag kinabuhing matarong, you can now understand who is your inside, who is the one residing you inside, who is the insider within you. Ikaw, kay bawa ka na, kinsay insider ron, kinsay nagpuyo ni mo within ka ron. Kina magsibo na, ang unsay na diri, magsibo na sa gawas. Kung maayo imong gibuhat sa gawas, nagpasabot, nagginoo na sod. Right? Kung dautan imong gibuhat sa gawas, tingali, ang yawa mo, nagkontrol mo, manang doer. And finally, mother people of God, niining panahon sa Christmas Advent season, may pinaka the best na atong isir ang unsay kahayag na naa mitapot sa atong kasing-kasing. This is the best time to share our light to the people around us. Maunang ako manginaot na human karon ining atong episode na ikaw saban sa kinabuhi, na ang inyong kinabuhi
inyo nang i-offer, bahalag mapaymuslan kas uban, ang importante dako kag gikatabang. Salamat sa mga benefactors. Mao ni mga tao na kanunay nagtabang sa ministeryo. Mao ni sila mga Juan, John the Baptist in our modern world, kay sila may naningkamot ng ilang bahandi mapaambit aron lang ang pungs Ginoo moabot diha sa inyong nataran. Thank you God Leo and Stadilay Bungabong, please pray Boy Bibi Baroy, Tudyot Sing Asiron and Lodi Piping Salga. Thank you so much sa inyong gift, sa mga nagpadaog gift, magamay madako Bibliksyonist. Thank you, salamat daan og salamat sa mga nagpada. Ako rang painauto ninyo, ayaw mo hatag og gift nako, hatag mo gift para sa maigsoon atong mga nanginanglang kabus. Drop your bugas goods here in San Miguel compound for our coming artisan feeding program again Kabantian Gindulman, to be resumed soon. Okay, diba ina nga rin ha, agaw chupi kumaring Mildred, kumaring Injing at iminsi, kumusta ti Sunya, Nailuz, Tailimon, Tonios Madira, Nahipia, Kagampang Maria, kumusta Bahib, mga uklarit, mga halup, mga igagaw na ko Akas, Kupi, Lakarambes, Pluma, mga kaigsuunan, kaigawan, kapamilya, Manangina, Tay Miguel, Merry Christmas. Oh, mga lakaran, Merry Christmas. Kumusta? Marspin, Ubanster Dulce, mga kapamilya na to. Tingyo ni mo sa ginsularan. Please pray for his family, Frenny Pilamididas. Please pray Cristita Jebuscano, Tay Didong Bibig Binasor. Kumusta? Jose Inakay, Simulaso, Bumulayer, ha? Kumusta? Nailuri Filias, Juan Kasukot, mga katiguangan sa Gindulman, Regulumi de Bitunio. Kumusta mo? Ha? Mga bye-bye, more ni bye-bye sa Garcia, mga tuwang tulis liti na muyo, mga Alaba, mga Lu, how are you? Mga Galientes, mga Larunilia, mga Parig Kumari, mga Anakon, mga Ninong Ugninang. Mayong Pasko ninyo. Then, Milson ng Irene Aguilar, thank you, please pray for Mills of Brill, Ubanita Mil, Jamil of Milani. Ramay may Bidangkor, may buntag atong business partner o ministry partner, Donia Mildred ni, sayang compounds tabahan, Natasya Center, o Abon Center. Anda di Boracay, anda last na Kabril, may Alan Splash, Laundry Shop, may banda diri banda doon, naay beauty and spa, naay swimming pool, naay body fitness, ha? Adto namos anda di Boracay, pinakalami og putay sa lungsod sa Hagna, ang Lagkaw Food House, pangitaan yung pinaka-smiling woman on earth, Madam DC Valderrama, mauro ni DC nga tao. Then, Global 1, Global 2, Busy Source, ni Tay Edil, ni Chris Natan, mayong buntag, RYG provide yung water of Pangdan. Sometimes, mag-deliver sa nato ang living water of natang, Jopos at Ansign, mo pintal og balay, mo drawing og naong staw, santog hayop, inquire at Altia Busy Center. Asimis ba ni Finish Gym sa second floor, exercise mo para mo himsog, Ilimon Renewa, mga taong malipayos kanupaw, Teritoryong Sangay Insel Tutor, maunasay first outstanding barangay captain in the province of Bohol. Pagpakin nyo si Captain Tutor, Insel Tutor Kanupaw, mauna po'y outstanding barangay captain in our province of Bohol.
Tingwa mo kay bawa na tagahagnag taga kanupaw parehang di ka nga na insel. Oh, kung may solusyon sa ngay insel, ha? Then dolomin sa albino ang labing ko postero please pray ang malatadina please pray natin bisande kaling balaba tabihin maban o banyang bibi na inlay ranyuwa patring buwal piling pagar si matadina at tabilakas niya Dolores kunsing hindi umidolido na pigampo balintelosero na ipiaranki tiko basta galulo please pray kunsing Bernadas si Soling Ranis kinsa pa ha? Jose de Galinde si apigampo na ibabi oh, apigampo na yung mga katigwangan tay Marcelo Abusio Titong Sailon, Malikumita, na yung mami nyo rin. Please pray also for Dulumbadi, Titoy Badi, Kalumod, Lucy Sagusoy. Kinsa pa. Kanawa ko kayo sa mga idaran, pasailo ako ninyo. Pero I'm trying to remember all of you. Text mo. Then, thank you also, Dicky Restaurant, dito sa Marquez Cellphone Logicas Padala, o Banitoryog Miliuklarit, nanindanig Wi-Fi, Siling Enjalope, nanindag Vita Plus Products, Iskina Padong Soros Park, ang best friend ng doa. Tikulang dagalabo ni Piranki o Poblasyon, Tutulupi sa Ulan, Don Tuto sa Natang, Ilikura Iko, Rosa Sinilio, Sinin Rene Turalba, Ronaldo Joy Galintes, Natibilad sa Unya, Titong Ceylon, Mukoy Gampang Ubay Family, Pres Prek Yara Christop na ay Luto Outlet sa Garcia, Mers Pinkaguran, Mukagod o Glubi, Mukagod o Gulay ni Biliksyonis, Pan sa Balukan Bakery, Mukagod, Dede Kagurun, Mugaling o Karne, ni Truel o Giortis, Isdang Naililing Bayon o Nailinda Rimulado, ha, o Sister Virgin Nunez, Ngingigan ng kagurana ni kay Raon, Mukagod o Mugaling, kasi klase ng makina, no? Di ba, pariping? Then, Nicolas Ilobido sa Masdeo, Ilibira Family Garcia, Manuel Kumita, Rudy Magigalgo, ang banggitang ni Kaniko, si Mrs. Tisi Paginawan, doon lo kayong bye-bye, ha? Ang magtiayong labing sa Garcia, Captain Lito Mrs. Wilma Castolo of Trinidad Gindulman, Inday Cruz School, o kanilabing, Yusla Kagampang, Isla Cebu, mga taga-Kanuba, may buntag niya diya. Mini sa Torino, Rose Kulingkog, Spite Mog Cookies sa Gold, Pangitaas Chris Yugsunya. Mrs. Manuel Bantinan, Mrs. Nuna Bajalaba, classmate sa Lumalo, mga mistisa, Sir Filabosio, Beta Plus Dealer, Bugas Feeds sa Malinaw. Captain Lito Sario Bitonio of Duero, please pray, Papping Exclamado, Adilimit, Pascabunyok, they are working with us in our outreach and feeding program. Piling ba yun? Doon Gindulman, Series Dispatcher, Manuel Vincent Tercia, Nalsing Galiedo, please pray for Tercia, the wife of Dong Vincent. Sa Simono Parts, Paribert, Lucy Lorelia of Garcia, kumusta? Chudura Alan Balaba, Tumani Chris Ogangeli, Jimenez Imber Quartiros, Lando Nora Dublas, please pray Tiang Ricardo Galulo, Brigad Store Gatapangan, Mercy Cadilinha, Berelio Piningamura, Mo Deliver of Bunbun Kahoy Siminto at Turmos Garcia, Rico Milasibis na Ipado sa second floor, Mando Vilexiones, Anastasio Fili Baxinilia, Optabuan, Magdayo Family, Mrs. Mrs. Maximo Madilo, Atone Easter, Bispring Attorney Sofronio Madrona Tungigala, Nainida Escobilla, mayong buntag ya, Rostico Peregrina Galamiton, Tony Nora Galbi, Urbani Inger Sayuta, Rosita Oclida, Winceslao Bibi Galgo, kumusta? Rodomi Daguplo, Pidring Marcena Bunan, Nil Gibril Tara Nicolal Lusa, Saka Magtutudlo, Jero Isidra Tumakin, sa Kalipay Ngug City, kumusta? Kiriko Renuses, Dominic Grigos, Julit Bagat Sulon, Balukan Bakery, Apigampo, yang mga anak, ug yang bana, Miguel Nina Asibis, akong iwag Ians Pundol, please pray, Mads Teresa Asibis Taguplo,
Miss Adri Rabun, salamat siyang kapikas ug sa inyong gasa. Ha? Alas to mga benefactors, donors, if you want to give gifts to our ministry, okay ra. Ayaw lang ko tagain ninyo for my personal. For our artisan feeding, mas maayo, ug sa ato ministeryo, sa media, okay pod. Ayaw lang mong hatag sa ako. Ngano, kay daghan ako. I'm just joking. Ang ako is, unahan ninyo ang ministries ginuog sa ato maigsuong kapuspalag. Meron the year of the poor. Natas tuig mga pobre. Before niin ang year of the liti, doon na sa'y gideklara na year of the poor. Nya, before sa year of the liti, year of faith, pagkanindot. I believe 2016, year of the Eucharist. Murag money ako anticipation kay doon na may Eucharistic Congress worldwide in Cebu City. Mauna ang akong agda ninyo, ha? Meaning, mga pangitabo. Then, thank you so much atong sponsor Kriganism, Jekrayon, sa Balokan Bigari, Miguel Acebes, okay? Ifanio Fragulde, Francisco Alberta Oclida, Mr. Clemente Puping Lacre, Jester Arne Luana, makinakaliksta ang flyo. Salamat, Sister Luana. Abilio Gingyo Minsan Ampo, Amko Siap Wilding Mastaputaw sa Bangdan. Assalamualaikum sa Iksona ko mga kamusliman, kay mga Muslim, mga buutan, atong mga higala. Padayo mo siyong kabutan. Ginger Seeken, Felix Bonifacio Rua, sa suba, sa anda, nga way suba. Ha? Animus of Bunga Ilaya, Oscar Ramandaluksin, Nina Berta Galia, Obanya Runrun, nagpista kagapon, salamat sa inyong gift. Butan ni pamilya ba? Ingos Runrun, ang mga tao kunos udyong, nagtubag ang atong tingog matagbuntag pagkabutan Ripley of Life. Mao na nindot magpatingog mo ayaw mo kadlok sa mga di ganahan maminaw kay kanang inyong pagpaminaw spongs yung nagpaila that God is the insider within you. He's controlling you, diba? Mao na itinood. Then Reno Til Magalulo, yapigampo yung mga anak, God's Wills in Agency, ubani pariber sabi Peter Amura sa Bull Standard, akong gwapong igala, Avilina Piliasar, Nairos Pagalan, kumusta, Primedi Taipa, Peregrin Aris Castrudis, mga mistisog, mistisas, La Union Candiay, naidigos yung Eastern Bolinding Investors Incorporators, Montono Kayukay, Encarnacion Naive, Panpilo Elpidia Ampo, si Mrs. Grisandigan, Roger Ortiz, Nesas Oktubre, Asteria Dotarot, Chimaris Minimart, Sipin Madluna, Jackson Filuba, Irikwana Burba, Uban ni Irene August, Uban sa mga banay, Joklida, Minirakang, Musa Makinano, Adios Dios Arabaka, Maone ang Negosyante Litsos Pangdan, Teritoryong Pari Arthur Bulias, o Goldsmith, si Adonis Odoris na Litson, Ibrino Anden, nga ilang tantaron, ipangbaligya, nya bayar lang po din nyo. Oh. Then Arsenio Bisi Galiedo, mauro ni Bisi, ha? Nga way pagkaundang kabisi, Bisi Pirmi, Vince Silsiaps, please pray, Victoria Palaka, Fidjo ng Pulokyo, Joel Jotigbas, Bisping Bibitadim, ha? Bibitadim, oba ni Michael, oba ni Brad Alex, Manuel Mitling Birula, Loris Castro, Marcelo Tira Bosio, Mami Zise Garcia, Losminda Balbutin, May Losminda, Ben Quinsana Migraso, Isabel Sadra Ulaer, then Demi Pahang, Onision Ulaer, Minda Galiero, Genevieve Subiono, Indeslagan, Kabigin Province, Apigampo Yang Bana, Bernal Family, Animus Mambuol, Ronald Galarion, Primito Angela Cagas, Michael Alex Bibitadim, ang hippie sa tanang barangay Dagat. Tama ba?
Bantay dagat de, dili barangay dagat. Bantay dagat, through dun si Kagata and family. Uman ni Josephine, Tiri, o Marian. Rosindo Narcisa, ulan and family. Karing ulan niyo. Na yung mga pangalan din rin na iris na to ay asa for Jeep for that. Di kinanglan. In courtesy of our management. Napayuban din itong imasa, pero tatao na niwa na sila ka-update. Please update mo. As the song, entitled, Tanging Yaman. Ang Ginoo may itong tanging yaman, siyang tinuod niya kahayag, ngamudan ag kanato, siyang dapat nas itong sulod. He supposedly our insider to control us, aron magkongluin ang atong within o ang atong outside world. Monang, ang atong gibuat matag-adlaw, mureflect na, if who is our insider. Biblical inquiry, well follow, salanap. Sensible being, full of doubts, confusions, conflicts, and different ideology and philosophy. Human is tireless in seeking the truth and the answer of his quest. To shed us the whole truth, have a biblical inquiry. Biblical inquiry with Brother Edsel L. Closos. Mga kaigsuunan ko dihan ni Kristo, ani ana ang tindahan nga kumpleto sa tanan. Anaa mahimutang sa Brea Street, Sawang Poblasyon, Hagna, Bohol. Alteya, ang Alteya na maligya sa groceries items, religious items, laminine food supplement, ug ang pinakalamian nga pure tableya. Bisitaha mga higala sa Brea Street, Sawang Poblasyon, Hagna, Bohol. Walay lain, Alteya! Busa, mga kaigsuunan ko, mangatur ta sa Alteya! Welcome sa atong biblical inquiry. Please pray also Maria Bisinga o Te Pascual Bisinga Wario. O sa mga katigulangan na malimtan ako paampo ay asa po lang siya. I-appress ko ninyo ampo. Please pray also for Rose Acarano Palicia, mga kasing-kasing, mga sombrio o kogtong, ha? Mga maputol, Arumaom o kunyado, ibang pa. Oh, salamat kayo ang nagpampo si ina,
si Inang Irene. May muntag ba, nagpasalamat kong live ka karon. Bada ko kay kasaban, si Mananga akong gidalanin mo o gipailingan. Magampo, magsinagtanaw ni mo. Si Encarnacion na yun bini. Iyang gimin, text ni Gika ni Sipin Madruna. Pagpalain ang mga banay pamilya sa Duero. Why should I settle for less when in God's perfect time, there's the best time? Iman si Lilian, kaya pigampo yung son, kaslunon. Pagpalain. Mayang blag, salamat live ka karoon. Aminaw, Bisan Ripley o live, Brad. Pilag ko apiampo kong binadji. Suhi daw iyang bata, karong March, yung pagpanak. Normal bata, Cyril po, Brad. Okay, for Norway. Salamat, Brad. Sister Juana Makinano of Anda. Kaya sa apology, ha, kinay mga text din nga maoy nauwahi, may mauna tugbasa. Ang nauna, maoy nauwahi. Tungod ni sa atong cellphone, maugnay mo text, maputol ang atong pagbasa. Pads, good evening, praise God sa mga mayong pulo nga imong gipambit. Kaya mo, kay ako sa gipambit sa ako mga sakop, sa iyo mga gipamulong. Gika ni kumaring bye-bye, Lukring, Lukring bye-bye. Mo'y taga bye-bye, nga Nias Garcia. Bye-bye, Litin, tanis lano. Thank you sa kamatutudlo. Salam Brad, salamat sa Diyos ay muminsay karong buntaga. Sakto ka. Dalang tentasyon sa palibot that even religious people are struggling to stay away from doing it. Usanan ini mao ang TV o internet where most of us are focusing into, and this is the reason why until now I don't have FB, Facebook. Kay matod pa nila, maka-addict daw. Let's try to manage our mind and ignore things na makapaurot sa atong time o makapalayo nato sa Diyos. Thank you so much, Brad. God bless. Sakto ka, Sternats. Dagag competitors ang kalibutan karon. Pero I would like to remind it's one of us ng Facebook is useful kung gamitong sa sakto. Like what I'm doing, I have a ministry in internet, YouTube, website, and Facebook sa mga pungs Ginoo na itong ipaambit usab sa internet. Prayer is like a savings account. As you keep making deposits, the returns keep getting bigger and will be there for years from now. Just keep the account active. The legacy of prayer is ongoing for those who seek the Lord. God knows, God listen, God answers, God bless. Gikang Edita, tama. Damurta, magibog maayo, dagantag deposito. There is sa kalibutan. Amen, Brad, and Merry Christmas to you and your family. Brad, don't time to text. No text, but I'm always listening to your program, live replay. For me, life is not perfect without listening the words of God, because man shall not live by bread alone, but by the word of God. Gikan ni Pati Sabino. Karumpabu ko kanyong dom ni Manisalit na Pati Sabino. Thank you for texting. Salamat, Brad, sa imong pagtabang, ugampo, din ako firme malipong. Ipa-check up na may gibati. It is my joy to include you in my morning prayers that your journey through this world will be touched by kindness, inspired by wisdom, grace with understanding, and keep safe from all harm and any danger with God's benediction. Thank you and take care. Wanag paila. Brad, good evening. Humanami simba ganiya. Hangtod paguman sa Misa de Gallo. Buon paningkamutan. Gika ni Tidi o Grudit Kasukot. Nani anasagna. Nobody is strong because nobody is made of metal. Instead, we are all made of clay. So when you feel broken, don't be hopeless. Take that opportunity to be in God's hands. Tama. Bagayin, salamat sa Diyos, kay dugang kay balasad, sa pagtuon sa Diyos, kabahin, Juan, o sa Diyos, na maudi ay, nadagang ni Tony Juan, o si Kristo wala, mutong uban, tungod kay pobre man, si Juan, anak man, o dato. Salamat, Brad, God bless, di kang bibiliksyonis. Mayso ng lapas ta, salamat sa pagiguban. Kung nagapasakit ko pa sa ilo ako, kung di upman mo ginamagukob, if you want to have God, just love what you are doing, even now, little it is, please pray, na makalive ko everyday. Yapigam po niya kung health, pamilya, negosyo, religious or groceries, uman pang mga food supplements, laminayin, nas Altea Business Center. Father, thank you for this wonderful day. Ayun ang sakit sa utok, matay long baba, yung kasing-kasing, atay baga, sakit spite, dugo, tanan Ginoo, dunay cancer, tunawa in Jesus' name, with the Holy Spirit, ubas panabang sa mga birin, amen, o hallelujah. Salamat sa man, sa anak, sa Espiritu Santo. Igsoon, don't forget, God loves you. The word has been fired. Let's do it. God loves you.